Order niya ni Linda ha. Andaman na to kay magkita sila sa merkado. Kaya customer. Mama! Kumuto ka sa ako akong giandam. Lakaw sa ko ha. Naman ni makatod sa order. Kuan Delphine, ang bayad. Oh, ay, Miss Tatay, ma. Ay, pa, nagkilis kay mag-drive man to karon. Ah, sige. Oy! Ako, kita ko! Ano, excuse ka, ano ka? Ano ba niya? Uy, ayaw pa gutom, ha? Kaon sa hustong kuan, kananan. Pamap na to po, ha? Oh, lagi. Gwapo Sige, lagi ta karon. Wala buyog, na ba ng bugahit? Mura kay pagwapuhan dong oh. Ay, ikaw na, nanay. Eh, ma. Tatay, amping tayo. Sige, bye-bye. Sige, bye-bye. Wag lang. I love you so much. I love you too. Ah, okay, wala, ano ko? Oh, ano ko? Ay, pagutom ha. Uli sa'yo. Ayaw pagutom ha. Sweet yung tatay mo, oy. Ano ginadong? Eh, pero murag taas-taas og gap kung mamanghuran. Dapat ya, oy. Oy, gabi eh, wabi ako katog. Eh, nga naman. Naguyog-uyog man akong katog. Kuan to, oy. Naglinog gabi eh. Ay, naglinog di ay. Oo. Ang mao gini sa Arlene. Ang pahong gini bayana. Isang noong ko. Perpetong lipayang engineer. Pagkadungog niya nga. Oh. Nagtuo siya siya gitando nga. Oh. Basta sa ako sa kalipay. Isayo-sayaw sa ko. Buang gini bata. Ang mawa gini Arlene ay. Sus. Otro sa ka. Wala kay kapuslanan. Muna-muna gini paningkamot ato yanda. Wa gini mo gawasa, wa ni mo tubanga. Unya inyo pag gini binastos. Wa jud may puangod. Nagpaminaw ra bitaw ko ato. Naman ko gitiwas. Mao din na. Kung dunay bisita, pahuwaton ni dugay. Ikaw kuno be. Kag imo bitaw estudyante malit, imo makasaban dayon. Mao ra sab na nimo. Sa si engineer, imo pahuwaton og dugay. Naunsa man ta kay be? Ikaw ba na ba? Ikay pahuwaton ni engineer og dugay. Unsay bation nimo? Mao ra sab na sa imong gibuhat niya. Di na mao imong gibuhat oy. Ay na ba na ha? Si Arlene man good. Iya mo ko gitamangan ang pangutana ni engineer. Nyan mitubag masag o. Ya lipay sab ka. Mao ray ganahan nimo. Kan tao ingon ana inyong insultohon. Nilakaw lang taon to. Murag na pildis luto. Malipay mo tao inyong inganaon bastuso ninyo. Di na mao inyo ay. Pataka lang mo. Nalima lang mo sa agos tao inyo pabastuson. Mauna ni ron. Ako ni pasingin lang. Usab pa mo. Nana di ay. Saman, ato to to. Di ay, gauna ah, tanawon tan irong sila. Ano silang pangangahon nga magginilong ba? Mangamhagid sila ani. Dali dali ani sul. Hunong oy! Hunong pagdali! Ikas na ron! Dali! Is niyong mata. Tanawa ng kabuang. Tanawa ng kabuang ninyo. Kabaw kang nanglaba ko, gipadaldali ko ninyo. Ita ah. Kara, ka otro sa ga. Nagbunga kag lubi. Wala, oo ay, oo mo ay. Lingin ng oo. Dool naman niya, di ko nagalangay-langay mo. Mana mugbo kay mo TL dot. Ito otro sa ga. Sorry sir, sorry sir. Sorry. Sorry, sir. Karkarap ako ninyo, tanawa ni akong isulob. Sorry, sorry. Mutuo ka ng pulis ko. Pulis lagi kasi. Mo na diya, mo mga kayo kasulbaran ning kawat-kawat niyo dire. Sorry, sorry, sorry sir, sorry, sorry. Kaila pa muna ko. Kaila sir. Sorry, Chief Inspector. Lain ta giagyan ikaw. Kaila lagi sir. Giingnan ta kag armas din ang anong gadada mo kag sa mga kamuting kahoy. May lain atas. Sa mo surrender ka ng kamuting kahoy mo dalo. Ay, ay, sir. Oy. Sige, balik ka dakol sir. Sigdakol. Unda ko tano doy. Ganahan, muunda nga. Wala ko madawat ayuda. Ako pa himok-hipi na this kwan. Sige, halo mo ni magdakol. Dito si magdapulis oy. Nga ay mo straight na tanawan nang nanglaba ko mayaw-yawan ko sa mga Sakit kay asawa. na. Sakit. Ayaw sa plabi sir. Bakit ka ano imo sa lagi sir? Ano mo to man pala? Tagay ko niyong rason nga natinuod mong tanod. Oh no! Yatera, kamo di mo magdangag gusto mong makaagi mo sa inyong giagyan? Ha? Sir, sir. Gusto mo? Ikaw, kamo. Ikaw, to linya to. Ya, linya. Malangan ta ni sir eh. Sa malangan. Linya Ay, ba sir? Oh. Linya, linya. Linya na. Ana, sir. Lah. Ana sir, Diri ah. salamat sir. Imong Diri ka. linya sir, maghatag ka sir. Ngano ka? Diri ka oh. Ang Eh. asok mo. Ya, linya. Ana ba? Kamo. Give me 20. 20. Give me 20. 20 diri. Ikaw na kay 20? Na, wa mo. Asa to sobra na to? Hatag. Hatag sobra. Ana sir. Oh. Di na mao. Ay, na sa ko ka dito. Ano 20? Ay, lulalan ko nyo 20. Abi niyo kay mga tak ta diya mga danhag mo gananagan rata. Magdali ta si Uy. Oy, mas cricket ka. Ay pagbuot na ko. Sibog to, ako ipi. Isang taong ka. Chief. Tawag-tawag mo na ako responde dire nya. Bisig gamayan mo na ko. Unsa man? Ayaw, Chief, ayaw, Chief. Maka ikya. Ang akong buot pasabutan mga andam ta dito nag-abot mo kay mas critical ang diha. Diri pa lang gani mga danghag ng gani mo. Ikaw, kiros kay ka. Di pwede basta-basta rin tamo dasmag dire. Kinanglan training noon pa na mo. Linya. Padungay tag samot. Dugay. Ikaw pakiro ka. Kabalo mo nga critical sa tawana. Attention! Taguan ka mo. Dili ka. Dili sulod buwang. Ya. Wow, twist! Tanaw, tanaw. Wow, bubo. Samot ang mga takag dito. Mo na dia. May laing pa ito na sir. Re, tara. Atak ka. Chief, dali, Chief. Di ka lagi gayon sa nimo, Chief. Uy. Pagdali, Chief. Nya na. Sige mo karakarat. Lain tiyang ako. Iyo ka kayo. Kita ko biabas. Tanawa ko lang labay tao. Usang taong ka, Chief. Uy, kami uy paon dire. Sang nanalaw ka? Mag-unsa mi dire. Gulbul, lain kong tiyang. A few moments later. Isa sa No. Ali, Chief. Dali ba? Ayo. Mapulabog. Mapulabog ta itong bay bathroom. Tama sige. Huwag man ka mo ingon. Ayun sa Chief. Ayun sa mapulabog ta ani. Tingnan mo. Mo niya ito pasurin din, no? Mao na pero ay. Tingnan na nin, Max. Max, ang anak niya. Oh, Max! Natayo ka na namang upat na eh. Sudlo na eh. Unsa ikay pulis? Amo ti mo oy. Ablihin eh, Max! Ay, Ay sakit. Murag ka pulis bantok mo. Oy. Sarado man. Kita mo gabas, gabas. Butaw! Ha? Sinso. Lubi ni, lubi. Gamsunon, gamsunon. Dali, kay makaikas na. Ang gabas oy paaka na, bro. Akang kuan. Kita, kita. Kit-kit. Pagdali. Ay gid ni ko mong tawan. Sa trabaho ni. Engineer ba? Engineer Max! Ato ba nga mi? Surrender lang do. Isog biya. Isog biya mi. Suko ni. Ay kumpiyansa. Ikaw dili. Na iki 47. Gawas niya, Max! Usa ako yung paon nimo. Bati kay paon dili to kung Ay mo. Oh. Ni ako. Unsa inyong toyo? Mao ni Max. Hoy! Ay kung isog-isog ya! Salig na lipstick, oh, layas ng ipon uron. Pulis mi, naipa, naisupak no sa balaod. Ato ba nga mi? Lipstick mo ning engineer. Bayot mo tingin eh. Bayot na. Wa kay gabil. Oh, pagbugno. Ha? Bugno mo. Ay oy. Abli ni gate. Gusto ka gahap sa ikalinaw. Are engineer. Krimit na karon. Si kinsa ka man motawag nako. Niya ka sa akong poder. Ikiha tigag trespassing. Trespassing ni atong buhat. Sir. Upat mo ta. Ha? Bugo! Oh, bugo! Upat mi dire! Abli ni gate! Trespassing. Purpasing. Ha? Purpasing. Purpasing! Purpasing ni. Upat ba mi? Ay nagila dilara do! Sweeto ni balaod! Abli ni, abli! Nakaako kag singgit-singgit nako dire. Pagawson ko nimo. Kapayot ka nang ini dang mo tuasi ka lawas ninyo. Grenade, grenade. Mo mo. No, puro sa ako. Ay, ate na sa to, kag di ko mosokol. Ayo! Ayo! Ay, kumpiyansa. Usap na. Ay, Ayo! Yan, maldito ni. Maldito ni. Ayo! Ayo! Usapon ko lang lada ni mo na. Ayo! Labay na. Labayon kag tao ron. Ikaw dahil nang nanguho diha. Nainaong nimo ay. Otko dakpunon. Muga lumboy. Kailap. Sinon ko nako. Suspitsahan di kasi. Ang imo kong naong murag lumboy. Murag nagsigwilas ng bilang. Dilom la, nakadungog ko. Di ko buhol. Nabako kag lumboy, sir. Kapiyansa lamang gog ko. Unsa man lumboy? Ha? Kunon ba mo siguro? Unsa man tinosos? O mao tingali. Ay, gagmay murag mga ohong. Duhat. Ayaw ko gilaga dong. Tanawan ang naong nimo. Kapila na ka kanadakpi. Ilagon ko nimo. Dira. Ila ko dakte. Ninaya ko. Ang sweet mo siya nako. Ha? Ano si? Ano sweet na nimo kamo ba? Sigo mo. Ang di na na to dakpon kay migom di mo. Mawong ko. Ha? Pero gara man tawanan ko. Bigara na dakpon na. Ay ko gana ha. Sito-sito ha. Kani mo ikawatag hinayay. Pantira. Ano pa? Buang. Panti di ay. Inyo gyud kong hagiton ha. Inyo kong hagiton. Reglabay oh, taka magagyaw-yaw. Nindang magkaang. Ni order ni kaang. Tay. Wa tay unay tay. Man, kailan juga nguryo ka? Ah, man juga nguryo ka? Say tatay. Say tatay. Tatay na ikaw mo. Dili ikaw. Kato. Hawla. Ay, ay. Relax, relax. Ah, tay. Ah, Say tay. Tay, oh. Anak sa tikaw. Liwat ko nimo. Kalma lang. Kaso may may trespassing na karon lima na ta. Bypassing na. Passing. Passing. Wala batasan ni. Relax. Kinig sa. Sa. Ay, pa Unsa may sa nako gud? Ayaw ana tay. Di mahimo nga magunay ta. Unsa may unay? Unsa may unay? Mas maayo ba magtiayon di mag-unay? Kita mag-unay ta. Mag-unay ta. Bawa mo niya. Bawa mo niya. Ah! Unay na mo unay ta. Lipstick man to. Lipstick man guna. Oh, mag-unay be. Nya lami. Wala batasan ko. Tay, ayaw tay. Ayaw lagi rita magunay. Bunga ka na sa imong kapungot. Naibiyag na kayo na magunay mga mangaon ta. Wa kay batasan. Relax lang. Uy, mangaon ko no eh. Mangaon ka na dito. Bawa mo niya. Sa mangaon. Lambay o galing lukon. Bawa mo niya. Dagko kayo. Bitter na. Takbo kini sara ko ni tawara. Dagko kayong lukon og lambay. Baday, lukulog lambay. Unsa man kita dire? Labi kayong Suwa, lukon. Uy. nagunsam ta dire. Nagunsam man bo. Ngari tagay ato nang dakpon. Mao ni mastermind. Kuno Wala pa kanon man siya. Saang man huli siya. Mangaon sa ta. Pagsuka lang niya. Kana kasi ya. Si tatay lang. Kamo, wa mo ilabot, pamauli mo. Pangaligo mo. Kay nigbalik ninyo, tuwaon ta mo. Tira tuwaon. Kani non larangon pwede ni. Mukaon gani sabor lami ani do, oy labot bunod. Tuwaon, lito gid ng anak nimo eh. Unsa tay? Tani tawag tatay nimo. Di na niya anak. Di na anak nako. Wa ko anak buktot. Animal ka ni. Ano man? Nagdag inasal nga manananggal. Siga sa buwa. Nganong gadam sa gado? Bahis ni gab. Pagsuka na oy. Buang-buang gyud mo da. Kamo mo yung nagdalag lawgaw. Di ko musunod ug unsay ipabuhat ninyo. Pagawson ko. Ako ning panimalay. Kasabot mo? Ito na. Maayo kay kunimo. Giunsa nimo akong anak. Imong gibinuangan. Imo bang ipakidnap? Wa kay batasan. Ay kagol ni ako akong pangga si mong anak tay. Hangga si tay. Karusod ka ron. Nganong naam ni bayot dire? Ako po. Suyo. Amo ni anak. Ano ni ang gaday? Kana mao nay nakapaamag ninyo. Kay ugwa na siya sagol, nasagol ninyo. Dili makita inyong kagwapo. Ay. Gwapo di ko luta. Pagkako ng anak. Nagdahatas. Hap-hapon din ang mata. Magbuwag mo dahil kagol. Ah, nga man akong gibuhat ni mo Glorio. Nga naman ni mong gibuhat. Bantay kong duha. Ay, kay niya ka, Ma'am Kati. Ikaw ga'y nakapalipay na ako, kaniabot ka. Katong, kanang mga dagway diha. Mura ko giluod, eh. Sa? Ingon siya. Bati ko na kung naong. Ingon siya day. Ang karon pa ningon, bungol-bungol. Abi kay mapagabungol sa kay. Hindi siya batikag naong. Sa gab. Ay ginanaay mo. Lagot naman ko Uy, nimo. mugangan, gabaan ka. Dali, Ma'am Kati. Sud. Abli, abli. Oy, kalma lang, ma'am. Kalma lang. Kalma, kalma. Hoy, move, move. First. Makita lang na ako ng babayhana dong. Bantay lang gid ako, bantay lang gid ako. Kalma na. Bantay lang gid Kalma lagi mo. Ah! Ah! Gawas niya! Bayana ka! Bayana ka! Kuangan pa. Pupunan tong duha. Dakpa, dakpa, boy. Dakpa, dali. Uy, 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 mga Dito ka wa kanan. Nangitap ng tao ni ninyo. Kinakasay. Kinarakas ko kaniksaran. Dakpa ni ninyo. Wala wala wala. Wala. Dakpa na ninyo. Wala wala. Dakpa ninyo. Dakpa ninyo. Dakpa ninyo. Dakpa Ayo, ayo, ayo kasing-kasing. Ayo, Ayaw, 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 nagbayad. Ay, Ma'am. Wala, dakpa, dakpa, dakpa. Ikaw. Bita na. I love you, Ma'am. Kati, I love you. Ay, kagul. Sikil ka, pulis mo. Bit, bit ka na, tay. Wala na, tay. Usay tay. Ay. Dai, dai, oy, tay pa, oy. Dakpa na, oy. Ay, saan naman taon mo? Tara, tay, manguli ta. Mangpuyo, ting malinahon, oy. Sakit gubot kina sila diya. Ah, gawas niya! Gawas niya! Gawas niya! Putol. Gawas! Bayhana ka! Gawas! Gawas niya! Gawas niya! Ay lagi ma. Magkuwat lang ko to. Ikaw nagkaguba sa among pamilya! Buangat ka! Gawas niya! Gawas! Bayhana ka! Bantay lang nga magkita ka! Bantay yung kakaroon! Gawas niya! Oh. Bantay lang yung Ano niya mo? Ha? Ikaw! Muni mo ko! Kanang imong pamasahe pirmi ka paingon! Ha? Dong, babe. Imong mama pakalma ha. Kay basi masayo dyan ning Hitabo karon, manganga siya. Kung masayo siya, bahay din. Daghan kay kag istorya. Daghan kay kag pasumbingay. Unsa man ni? Nakita na namo kamutuoran. Ha? Okay na, Ben. Unsay pugi? Ha? Unsay pugi? Monica, Monica, kalma lang. Wa pa ka masayod ug unsa jud ni. Unsay kalma? Nga napil man kani? Gikonsinti nimo ang binuhatan sa umbana? Ha? Abi nimo, dili na tinuod imong nabati nga mga istorya-istorya diya sa gawas. Kanang mga tabian, ayaw nagpamatia, dili na tinuod. Di tinuod. Ako na ning gihatagan ikaduhang higayon. Karon iya na pong gibuhat, ha? Lagi, kalma lang. Hoy, hoy, hoy! Relax lang. Lahan, oh. Ha? Pataka-taka lagi mo diha. Oh, nabaniog kaayo ko no nga singer ang iyang gikarelasyon. No. Mao ni siya oh, singer, sewing machine. Mao ni siya. Mo pataka-taka. Mao ni Monica. Singer ang gi-order ni Goryo mo na iyang gisigig balik-balik dire. Iyang order para nimo aron di na ka mag lisod sa imong pagpanahi. Iya na ning dadon dato sa inyo kay niabot naman. Mo na ni, Monica. Sige balik-balik na rin. Kanya kong tuyo. Na maayong pagpanahi. Ang singer swing machine. Gikan ni Dayan. Kita ka? Pinangga ti kaday. Di ko ka ako nga masakitan ka. Mapuhaw ka si mong trabaho. Kay tungkol kay pinanggat ka. Sorry. Oo. Mauna. Mauna kamo mga tabian bipagawas na mo. Maunta na ikuhaan nilag base. Dili kay pataka lag tabi-tabi. Nya dili sa budayon nagtuo-tuo aning istorya. Oo na. Kanang sana. Mauna nang Monica. Pinangga kay kaninoy Goryo. Asa ka kitag ba nang ingon ana? Palitan kag bag-ong makina oh. Diana, kanang mga tao ato na lang nang pasayloon. Kay tao ra man pod ta masayop man gid tang tanan. Okay, kita ka? Kita? Kanang makina, dadon tara sa ato. O, unya, ato pahimutsan, sige kag sikat-sikat. Tuwang gabi, kita sa sikat-sikat. Ito ang gabi! Sinikaray pirmi! Wow. Singer gidi ay Goryo. Sige kita. Ingati ka. Hindi tayo. Ay, Dayan. Pasensya na ha. Sorry jud kaayo. Okay ra. Ay kabala ka Oo, okay ra. manggod ko nga ikaw ang singer. Mauna diha. Ni Goryo kini man di ay. Sorry na ayo. Sige ra. It's okay. Pasensya It's kayo, okay. ma'am. Sige, okay ra, okay ra. Pasensya kayo. Mao na ginaingon. Don't judge the book by its cover. Kung sa Bisaya pa, wa damha, naglibog sila! Salamat sa tulong ako ni Tay! Oy, tapang mo, Dre! Tapang mo! Amoy tayo, amoy tayo. Kami naglibog ang mga tao ani! Naglibog ang mga singer! Singer, swing machine! Wa damha! Thank you for watching. Upaw Ben. Og sa sunod sa Ay, pagkasuwat ni Thank you! Thank you, thank you. Kita-kita niya mo laing episode na po! Bye-bye. Tong, thank you, thank you. Salamat. God bless all. Thank you, Lord! Ay, putlanay! Thank you, Lord! Thank you. Sudah balik. Thank you guys.